mabungahong kabuntagon mga igsoon. Live ta. Ako sa i-share mga igsoon, ang mabungahong kabuntagon nyo diha. Bagong kabuntagon nga puno sa paglaom nga gihatag sa labawng makagagahom. Tara na, maghisgot ta sa iyang balaang pulong. Pwede na nyo i-mention inyong mga friends and loved ones here in the comment section. O pwede na sad nga i-type niyo at followers at highlights at everyone mga igsoon, no? Wala pa'y kape, wala pa'y kaon. Dahil init, tubig, diri igsoon. Unahon sa nakong Ginoo, no? Before kumulihok-lihok karon. Salamat sa higayon nga gihatag sa Ginoo. But then again, ako sa ni-share sa akong personal account igsoon. Kamo sa diha atong ipalanog karong kabuntagon ng iyang balaang pulong kay maghatag ni ugiya mga igsoon sa tanan nga naisalaag. Ito ni Marites igsoon. Ako sa i-share, kamo sad. Corinthians 6:18. Shout out na ko ang 219,000 followers of Mabungahong Kristohanon. Salamat sa Ginoo. Praise God, praise God. Ako sang himuan og caption igsoon akong gi-share sa ako ang kwan. Right, done. Praise God. So, okay na. Nakashare na ko. Kumusta mga igsoon? Nagaampo ako. Gikan pa dyan ko nagaampo. No? So, og ang kanunay, yun akong pangandoy. Magampo para ninyo nga. Namos, mayong kahimtang kanunay. Mayong panglawas. O niya, of course, do almost Ginoo mga igsoon. Shout out to Sister Concepcion Castino Kobashi, one of our avid viewers, followers nga naka-permanent resident sa Japan. God bless, sister. God bless. Nasa akong prayer. Shout out na ko tanang OFW around the world. Mga naka-permanent resident, mga seaman, mga seafarer. Tanan-tanan akong gi-shout out ang lain-laing ahensya sa gobyerno. Magdali day ko kay after ani na ako'y lakaw igsoon. Unya,
kuan sad mga shout out nako di ang mga higala nako no, mga followers nato from Armed Forces of the Philippines, BFP, kapulisan nato no. Shout out sa station na mo diri sa Clarin. Salamat sa higayon gabi o sa chief na mo diri si Chief Amba. Salamat kayo. For great privilege nga nakashare ko kami sa pulong sa Ginoo sa mga piniriso maam dunay kalipay na mo no. Kanya tanan shout out nako ang mga brad nako sa Alpaca Paro no, lunglib kanunay uban sa grasya sa Ginoo, ipataas na tong Ginoo. Sikreto na sa taas nga kinabuhi, sikreto na sa life extension, walay lunglib kung way Ginoo ta. Dili ta pwede igsoon. Ako igsoon as one of the advisor sa Alpaca Paro. Para nako igsoon dili deserving nga moingon ta og lunglib kung wala na to gipataas ang Ginoo, kay biblically ang sikreto sa life extension ipataas ang Ginoo. No? Unya, ang first na number 1 sa atong hierarchy is God. No? Dapat ato nang kinabuhion, dili lang bakba ra nga ato ra nang gi-memorize, pero sa buhat wala makita. Kung tinuod kita igsuon nga nanginahanglan og lunglib or long life o gusto mo puyo og dugay ning kalibutan, sikreto si Lord. Amen mga brad, lunglib dia. Okay, so shout out nako akong asawa nga naa diha nagtan-aw, nag-type. Okay, so actually ako ang anak igsuon to sa ospital kay nagkaamoy ba? Gilantan man to siya niya. Okay ra ba? Anad naman tag mga ngani igsoon na mga katuyuan ng Ginoo, pero okay ra kay mura naman to sila nag-boarding house dito. Nya dili man kita kaingon og makagasto bitaw kay ang Ginoo na may bahala, wa man problema. No? So mura ra gugwa wa siya nakabugat na mo financially igsoon kay wala ra man siya no. Wala ra siya gasto ba kay naaman si Lord na ipabor ba sa Ginoo niya. Actually, Igsoon, pag-abot na mo, gikan dirig Bohol, gikan sa successful mission na mo sa Cebu City Jail, kay gikan mo nagwali sa Cebu City Jail, kauban ako mga disciples, Igsoon, ng mga kriminal sa una, parehan ako. So, pag naog na mo sa barko, ang mong gisakyan to is Light Cat. So, shout out na akong Light Cat diha, nga, kuhan kayo na, followers na ko diha, nga, usa sa crew. Pag naog na mo sa barko, nag-istoryahan na yung isa kong mga kauban, mga disciples. Shout out si Brad Jimmy o si Brad Bobby, Suryami. Ana din mi samtang naglakaw mi ba unsa kay pagsulay na turno kay akong nabantayan every time nga naay victory naay testimony na ginay pagsulay kay napildi man yawa suko bitaw naay sulayan bisag kinsa lay sulayan sa yawa usay gamito na tong asawa gamito na tong anak naay mga testing nga kalit ba kay ang yawa mura og suko kay siya kay grabe man ang victory no. Actually igsoon pag uli nako grabe na blessed jud kay sila no. Nindot kay mga feedback nila nga blessed kay sila sa message sa wali dito sa prisuhan. So ko ang yawa di man malipay ang yawa gamiton ta. Kay gusto ang yawa nga gamiton ta niya, no? Ginamit ko ta si yawa sa una. So dako kayong tamparo sa panuway igsoon nga karon ang iyang gigamit kayo epektibo sa una gigamit nas Ginoo mo to nga. Abi yung igsoon grabe. Pero expected na ako normal na para nako igsoon is victory igsoon, no? In everything I give thanks to the Lord, no? Pag abot na ako dres balay, kitaan ko sa akong anak. Singgit siya, layo, pa, gakos yan ako. Pila ka oras ra mga igsoon, gilantan siya kalit high fever. Uy, gilantan, mo to. Yan mo tong gidala na mo sa ospital niya. Ang finding is amoy ba kay nakalibanga bitaw. Pero karon wala na, recovering na siya, okay na siya mga igsoon niya. Mao to. Regarding sa financial, wala man. Kuan man ta ka ng pabor sa Ginoo. Mao na nga, dili siya bugat na mo. I know, naka-absent siya kay klasihan man, pero natanin ng kalibutan, nagyo na mga pagsulay, mga unos. Kung nanata sa langit, nakapahulay nita. Pero kita nga naas Ginoo igsoon, kamao man ta mo sayaw-sayaw, taliwala sa unos. Kita nga naas sa Ginoo igsoon, kamao ta magpasalamat sa Ginoo bisan ang sitwasyon dili angay pasalamatan ang Ginoo. Sanay tana. Amen. So praise God. Okay ra siya, nagtanaw akong asawa na sa ospital ron. And after this, maghatod lagi ko kanang kanon kay ako may magluto karon ng igsoon anak man ano. Salamat sa Ginoo kay kamao sa tangan na ginagmay ra gud no. Dili lang ta muluto og pagkaon spiritual, kamao sa ginagmay na. So itudluan rasad ko sa kong asawa na igsoon. Kay sa una sa akong time senyorito man ko. Di man ko amay daghang igsoon ako niya. Manghagis man ko og di sila muluto og di makuan kay laging nakas kangit-ngit pa. No, so karon kamamao na tana, no. Praise God for that. So our topic for this morning is about sexual sin. Because there's so many people or persons approach me and
asking for counseling unya unsa daw angay buhaton nga na bitaw na regarding anang mga masturbation, premarital sex, something ana nag-suffer sila. Unsa daw ang ilang unsa ako ang ikasulti nga mensahe sa Ginoo about regarding ana nga issue og unsa ilang buhaton nga ma-set free sila anang mga malaway nga binuhatan kay biblically igsoon ang malaway wala joy luna sa gingarian sa langit. No, mga bastos basta malaway mga igsoon I'm referring to sin against our own body. No, kanang mga sexual sin, apil ng adultery, premarital sex, fornication, premarital sex, fornication, masturbation. No? Ato nang isgutan karon nagsaon. No? Kung unsay padulungan na. Because one person approached me and nag-chat siya na ako, ningon siya nga. Di ba, Pastor, okay naman ang masturbation? Kay sa science daw, ingon siya na ako, lucky man. No? Sa science. Pero igsoon, I was surprised because more than 5 women, girls, mga babae, ning approach na ko, ana nga problema nila. Nga na ko sa kuno, naaday po sila struggle, nga no? About masturbation. No? Diya galito yung nagpa-advise na ako nga, Pastor, nag-struggle ko aning masturbation, babae ko, pero sa tinod mo, Pastor, wala pa ko mahilabti. Ang gagaan. Ay. So ako igsoon nga, Pastor, glory to God lang. Diha ko gikan. Ako nang kinabuhi, unya. As what I have said, based on my testimony before, nakadungog mo sa akong testimony nga. During my college days, champion ko na sa pinakadaghag skandal sa cellphone kay mag-download man ko na. Pistahan na nila akong cellphone kay ako'y pinakapuno og skandal sa cellphone. Nga na man akong trip, no? Magsyabo ko niya, murag, nga na bitaw akong trip. So, diha sa gugikan, gipagawas lang ko sa Ginoo tungod sa iyang gahom ug iyang grasya, no? So, mao na itong topic karon nindot ni. Muna ako mong gihagit nga i-mention inyong mga friends and loved ones, especially mga batanon. Dili lang batanon, apil ang mga magtiayon kay dagang magtiayon na fall sad ani. So, kani akong himuon karon pinasikan nis balaang kasulatan, dili ni ako ra. Atong pasultion ng balaang kasulatan regarding aning sexual sin. Kung unsay angay natong buhaton nga malayo ta ani, kung unsay angay natong buhaton nga makalingkawas ta ani or makapugong ta ani. Tanang problema nanay tubag sa Biblia. But before that, before we proceed, again and again, I just want to encourage everyone, to remind everyone to mention your friends here in the comment section, and you can also type at followers, at highlights, at everyone, uban at commenters, sa uban. Basta something ana kay ron kabantay sila igsoon, kabalo ba mo igsoon daghang nag-struggle ani karon. And based in the Word of God sa 2 Timothy chapter 3 nga, manggawas ni sila kaning mga kalaway nga grabe na kay nga palabihon lang ang lawas nung kalipay, kalibutanong kalipay sa katapusang mga adlaw. Kusog ni ron, kabantay mo kusog ang rape. Nasulod sa dani spirit oblas karon kusog kayo. Sa spirit oblas, Pastor, spiritus kaulag mao ni atong topic karon. But before that, before we proceed, let's pray. Ato sang i-welcome presence ni Lord mga igsoon. While waiting for the others, this time we have 40 viewers. Okay. Let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, for this blessed morning, blessed day. Salamat sa bagong kabuntagon nga imong ming gipamata, Ginoo. Daghang mga tao karon nga wala na nakamata apan gipamata nimo, Ginoo. Tungod kay nahigugma ka namo, tungod kay imong ming gitagag higayon nga ma-improve among kinabuhi. Kung namami sayop sa kaghapon, nadagma mami, imuming gipabangon karong adlaw, aron magpadayon og kuag leksyon ang among sitwasyon, Ginoo, kaniadto. Lord, salamat. Before we meditate your word this morning, please search our hearts. Susiha mong kasing-kasing, among nahuna, among pagbati, ang sulod namo, Ginoo, because we believe that your word is so holy. Balaan kayo ang imong pulong. Ikaw kini mismo among isgutan. So Lord God, I pray nga imong limpyuhan among kasing-kasing. Limpyuhin mong panudlanan nga espirituhanon aron among masalod ang espirituhanong panalangin nga imong ibubo ka namo. And of course, taga-mixing kasing madinawaton. Willing mo accept og correction, mo dawat og tambag og labaw sa tanan, musunod sad sa gitambag og sa imong pulong. Kay mao na importante, Lord. Walay mahitabo sa among kinabuhi kung dili mi musunod, kung igo ramang mi maminaw, tabla ra giilad na mo among kagalingon. We're just fooling ourselves, but if we obey what you say according to your words, then na breakthrough, na miracle.
So Lord God, tagaymig kasing-kasing mas sinugtanon sa imong pulong ini kabuntagon. Ikaw lamang among giisa karon Ginoo, wala mi nag-isa og pundok, grupo, relihiyon, sekta, but we lift up only the name of Jesus Christ right now sa among pagabuhaton. So pag nabiling panahon among itugyan kanimo Ginoo, salamat dance kadaugan, Holy Spirit, gi-welcome ka namo. And i-bless tanang viewers, bisan pa man ang mag-replay ani, wala ka bantay, mag-replay ani unyo, i-bless Ginoo. As we listen, as we meditate your word this morning, I pray, Lord God, nga imong presensya, imong gahom, imong dihog, mabati na mo, Ginoo. Mulihok ka, ug ang imong kabubuton may matuman. Again, ang nabiling panahon na mo itugyan kanimo sa pangalan ni Jesus. Amen. Hallelujah. Uy, kung migo ni Bay. Ikaw na Bay, Jojo? Ikaw ginaklaro ba? Ibisita ko Bay, na priso mo si Kuan. Kaila ka, Kibin ba? Kibin. Priso Bay, so dito, gigakos. Hilak siya kayo niya. Nga ginaksanay niya, maglisod man siya gakos na kay naisilda. So ako siyang gigakos niya. Tingtago man siya una Bay, kay Kuan ba? Pag Kuan man kabuk na priso dito, murag naa sa 8 or 10. Pagsulod na ko, ning pagkakabantay niya nga ako na ning sold Bay, ning tago siya, nagpadapling sa niya. Sa sige kong istorya, may anam siya gawas niya. Pag siya, nawa ko ka, kuha na og nagsakitan ko ba? Tanaw, mga ito nga. So, sige siya hilak, nagwali ko, nagampo ko nila, hilak siya niya. Ingon siya, wadyo ko magtuon mo ba, sige siya hilak niya. Nga naingani na daw ko niya, nabago na kay kauban, may misaw na sige jam. Mga ito nga, ako siyang gigakos, kung pagaksa ko, niya, gakos at siya na ako. Pagakos na ko niya, maglisod man siya gakos kay naisilda ba, ang gawas o diyang kamot. No? Nakabitaw ko yung video, i-upload na ko ba itong niyaging mga adlaw dito kong tubigo. No? So, bye, God bless, nakas akong prayer, bye. Kay bawo ko nga, grabe ang, Kibin bitaw ba'y tagakuan? Taga-bakong sila siya. Cream food na siya. Nag-abot ni. Cream food siya. Niya, wala po siya kahuman. Pero una ta, kay kita mga graduating ta siya na siya sa Sikanyir. Katubang tambukon ba nga nasa bakong liko siya padung dito sa murag basta na mo gamayon. Kaila kay kana, kaila siya kay nimo. Kaya ako man siyang gisiran nga dito sa nasulod sa kadidto, napadlak sa kadidto. Katong silda nimo bay dito sa siya. Ano? So ako siyang gingnan kay bawo bitaw kuno siya nahitabo nimo niya. Ako gingnan nakagawas na bay dire ko. Pag time niya nga dire siya, dire sad ko ako siyang gibisita. So mao to no. Na siya dito, kuan siya, shabu sa diya. Loe bata. Dako na tambok na kayo. No, so nakasa akong prayer bay. Kay bawo ko nga ang kay bawo sad ko nga kusog kayo ang palibot karon. Kusog kayong droga ba. So tanan nga mga adik-adik nga ning undang na vulnerable kayo sa ingana nga bisyo, pero maulang kupot lang sa Ginoo bay na ako sa nakasa akong prayer. Okay, let's start. Praise God. So ato ang topic karon igsuon ko ani. Again about sexual sin, no? Ug unsaon nga mo gawas ta ani, unsay gisulti sa Bible ani. Kay daghan sad nagpatabang na ko about ani, dili lang babae. Lalaki apil, babae vice versa ni siya igsuon. No, so sa Bible igsuon ang kaning sexual sin or kaning laway manguni kalaway ba nga malaway nga binuhatan. Dili jud na siya makasulod sa langit, sa gingharian sa langit tanawa. Ang first text na to akong basahon igsuon. Anyway, ako nang shout out to mga subscribers, no? Subscriber ani nga page niya. So wala pa maka-subscribe sa tong YouTube channel, please do subscribe. Ang atong link nasa caption ani nga live. Unya, thank you kayo mga star senders atong mga video. Salamat kayo. No wala man ko na ngayo nakabalo na mo. But ang inyong gibuhat gi-appreciate kay na nako ug nasa tay mga new subscriber nga naani nga page. So salamat sa effort ninyo. Ako nang gi-appreciate, prayer jud akong ikabalos ninyo. Okay? So let's go. Tong basahon diri igsuon no. Ingon diri ang gipadayag or pinadayag or sa English is Revelation, the book of Revelation igsoon. Ingon diri igsoon ang pinadayag or gipadayag 21:8. So ang ato ang punto karon kaning malaway nga binuhatan. Okay? Ingon diri igsoon, apan ang mga talawan, okay, ang mga wala magtuo, ang mga malaway, unanra malaway gisgutan na. Ang mga mamumuno, mauna mga tigpatay ba? Ang mga makighilawason, nasudsad, makighilawason og malaway, naani sila'y similarity or synonym rin sila, mahog og pariha rin sila, aga paluyuan ni espiritus kaulag
spirit of lust, no, kaning malaway o makigilawason, konektado ni siya. Okay? Ang makigilawason igsoon, di man isala ning makigilawas ka basta asawa lang nimo or kasal mo. Pasayloa ko, no, wa ko mo judge pero base ra po ni pulong sa Ginoo. Okay? Ang mga makigilawason, ang mga balik ta sa makigilawas bi kay mura og napundo ko gamay ba kay murag nagbati na ko ba. So kaning makigilawas igsoon is a gift from God. Sex is a gift from God unya. Biblically, mihindot himuon jud siya sa kanang nahiusa na ta. What I mean is nabilisingan na mo kamunduha, nakasal na mo, giampuan giblisingan or although naay mga sitwasyon igsoon nga nahitabo na nila, wala pa sila sa Ginoo niya, puro sila minyo, no. Di ko mo judge ninyo, kamura ay makigstorya sa Ginoo. Pero ang ako adjong punto diri, ang sex jud, it is a gift from God unya. Himuon ni siya sa mga gihiusa na po ni Kristo. Kano sa man mahiusa ang babae ug lalaki kung sila ikasal, kung gi-join ta together with the Lord, no? Mao na siya igsoon. Dili sala makigilawas, normal ni sa mga gihiusa sa Ginoo. Okay? Ang mga salamangkiro, no? Ang salamangkiro kanang mga apil-apil na lamat-lamat ani anting-anting mga orasyon igsoon sala na salamangkiro. Okay? Ang mga magsimbag, mga Diyos, idols, no? Ang ilang gipaka-Diyos, ang ilang kwarta or tanan anything that we love the most, Diyos na igsoon. Okay? Ang mga nagsimbag, mga Diyos ug ang tanang bakakon, apil na diri bakakon. Unsay sumpay pinakalas itambo gayud sa linaw nga kalayo ug asupre nga maoy ikaduhang kamatayon. So mao na ni ang impierno, no? Unya naapil diri ang malaway ug ang makighilawason. So mao ni atong topic karon. Now, gusto na ko ni ipaabot igsoon kay sa panahon karon ang kalawayan nga binuhatan gihimong normal sa kadaghanan, no? Sa panahon nako sa una normal ra man ni nako kay wa man koy Ginoo kalawayan, no? Nasulod na ni ang adultery, nasulod na diri igsoon ang masturbation. Okay. Baliko na ko ang lalaki nga nag-message nako, ingon siya, pastor. Di ba pastor dili man na sala ang masturbation kay kuan man daw na siya normal ra nga buhaton sa babae o lalaki. Kay dapat mao ni magpagawas ta og kuan. Mao ang gisulti nako. Okay, ako lang sa gipasagdan unya. Based sa science pastor makaayo ni sa lawas. So ako siyang gingnan, siguro Brad, makaayo sa lawas na base sa science, pero base sa Biblia, sa balaod sa Diyos, sala na siya. Okay? Ganun makaingo, magkagsala na. Ana siya. Kuan day pastor, mag-masturbate ko pastor, pero wala ko'y hunahunaon. Ako pong giprangkan, di ko mutuwa na Brad. Unsaon man na nimo, paghimo nga wala kayo hunahunaon, di mahitabo na. Kay diha ako gikan. Di ko mailad na og di ko madagra sunna nimo kay ang kanang masturbation. Ako nang gikinabuhi sa una. Sawa pa ko'y Ginoo. No? Ana siya. Kay ingon man siya ako nga di daw na pwede iha daw ng buhaton kay si tawagan na kanang ihang buhaton nga wala siya hunaon ko no, dili na pwede wa kayo hunaon. Kay dili ka mo active na kung wa kayo hunaon. Ayaw ko gilara diha. Diha ko gikan sumao to nga bitaw pod pastor no. Iampo lang ko pastor kay gapos ko ani. Abi ba na kung normal na ni pastor, no? Di na normal siya. Ingon ang balang kasulatan, tagaan ta mo kuha na lain nga reference, Mateo 5:28. Kaning Mateo 5:28 igsoon masulod ang masturbation ani. About adultery ni siya. Nga ang tao pwede makasala og adultery or gitawag og si tawag ana kanang sin of adultery or si tawag na nakapanapaw, pwede siya makapanapaw ibin sa iyang una-una, tanawa. Sulod gyapon ang masturbation. Basahan na ko ha. Mateo 5:28 ingon diri. Apan karon ingon si Jesus mismo. Ingon siya, apan karon sultian ko kamo nga bisan kinsay mo tan-aw sa babae. Uban sa daotang tinguha. Tinguha asaw ng tinguha diri na sa una-una og kasing-kasing connected man na. Di man pwede mo active mo kasing-kasing kung wa kay una-una. Nawa bisan sultian ko kamo ingon si Jesus nga bisan kinsay mo tan-aw sa usa ka babae uban sa daotang tinguha nakapanapaw na siya ngadto sa kaniya sa sulod sa iyang kasing-kasing. So ang katong lalaki or babae vice versa nga ning tan-aw sa usa ka tawo nga adunay ngilad or lustful or hugaw iyang una-una, nakasala siya og pagpanapaw sa iyang kasing-kasing. Kung atong palawman palapdan i-connect ang masturbation, pwede siya igsoon, nakasala ta og pagpanapaw gyapon sa atong kasing-kasing. Kung nagawnaw na ta ng babae o lalaki nga
Natay daotang tinguha sa tungunahuna. No? Panapaw gyapon siya. So sala jud ang masturbation. Sala siya. Di siya normal. Ingon sila normal. O sala siya biblically. Laway man na siya. Nga pasultiyon na to ang Korinto. Si Pablo na punta. Si Jesus to. Ang pinadayag igsoon si John man eh. Si John man eh ang pinadayag. Si Juan. Ingon siya nga ang kuan daw ang mga malaway itambog sa impierno. Si Jesus miingon siya ang malaway kanang makaunahon na ta og dautan sa isikataw na to nga hugaw nga nagunahon na tagdi maayo or lustful thoughts sa usa ka tawo kasala ta sa tong kasing-kasing og adultery or panapaw. Sala gyapon siya. Nisulod gyapon ang masturbation ani. Si Pablo pasultion sa Korinto 6. 1 Korinto 6:18 nag-ingon pud si Pablo, likayi ang kalawayan. Okay? Busa likayi ang kalawayan ang masturbation igsoon. Fornication or sex before marriage or kanang adultery. Puro na kalawayan nga binuhatan. Ingon si Pablo igsoon sa 1 Korinto 6:18, likayi ang kalawayan. Kay daghan uban mga pastor nga ni commit ani mga lagad sa Ginoo. Yes, daghan wa ko mi-judge nila pero painumdom ra ko. Kaya ako mga igsoon wa ko gikadlukan basta nasa Bible. Nganong mahadlok man ta? Masuko sila nako basta di lang masuko ang Ginoo. Amen. Ana ta dapat di ta maulaw igsoon musultis ka matuoran. Kay once ikaulaw na to managan na ta mahadlok ta musultis ka matuoran. Stabla rang ikaulaw na tong Ginoo. Ingon na balang kasulatan, if you deny me here on earth sa to, i-deny sa taniya. Kamatuoran man si Kristo, John 14:6, di ba? Ako ang dala ng kamatuoran, atong isang nyaw siya. So ingon si Pablo igsoon, ingon ang balang kasulatan, scriptures, 1 Korinto 6:18, busa likay ang kalawayan. Next, tanawa kay ang kalawayan igsoon nga sala. Lahi siya kumpara sa mga sala igsoon tanawa. Ang ubang sala nga mahimo sa tawo walay kalabutan sa iyang lawas. Apan ang tawo nga makihilawason or apil na ning masturbation na igsoon, makasala batok sa iyang kaugalingong lawas. So ang ubang mga sala igsoon, bakak, unsa man diha igsoon, lahi sa ning sala nga against our own body, kaning makahilawason or pakigilawas or kaning, anyway, ang pakigilawas dili sala ha, basta asawa or bana nimo. Okay? Pakigilawas and then kaning masturbation. Lahi ni siya nga sala kay kaning nga sala igsoon imo mang gilipay ang imong unod, ang imong kailibgon sa unod. So kumpara sa ubang sala, lahi ni siya kay gitawag ni siya diri igsoon ni Pablo, ni Saint Paul og sin against our own body. Mao na niingon siya diri igsoon no, busa likayi ang kalawayan. Sa English igsoon ingon siya, flee from sexual immorality. Okay? Flee from sexual immorality according to Apostle Paul in the book of 1 Corinthians chapter 6 verse 18. Ingon siya, flee from sexual immorality. All other sins a person commits are outside the body. Tanan daw sala nga gibuhat sa tao, gawas sa lawas, ni gawas sa outside the body. But whoever sins sexually, apil na niya makiglawas sex before marriage, kaning masturbation, sexual sin na siya. Oh, okay? But whoever sins sexually, sins against their own body. Sala ni siya igsoon nga sa atong against our own body. Unya ingon ang Revelation, the book of Revelation, sa ingon niya dire, nga ang gitawag og malaway, okay? Apan ang malaway, adto sila itambog gayud sa linaw nga kalayo og asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon, sikande. So mao na, now, sala gyuday ng masturbation. Sala gyuday ng makigilawas outside marriage. Sa ilua ko no, ako nang gisulti. Pero kana laging na may uban na igsoon kay mo. Nay uban nga mga sitwasyon nga nakasala na sila ani before, example, nagkiglib-in sila, nya minyo sila. Unya nana sila ilaing pamilya, daghan na sila mga anak. Unya na maupay pagkabalo nila sa kamatuoran igsoon. Si Lord nay mukuha na nila, no? Mo-judge, dili kita, dili sa kumo-judge nila kay that time, wala pa man sila sa kamatuoran. Unya, imagine, makigbuwag sila sa ilang kalibiin karon kay mga minyo sila. Daghan naman sila anak. O sao man na nila. Nga na sila responsibilidad diri. Nga sa atong niagi po, nalabyan nila, nabuhian na po. No? So, ilang biyaan niya, usayang uban, mas daghan pa ang anak sa ilang gikalibiin karon. Yang ilang original nga asawa, urbana, gamay ra.
Nya ilang biyaan hapon sila responsibilidad dili murag di masabtan lisod no nya. Aside from that nahimo na nila wa sila sa Ginoo. Ginoo na mo antigo ng tanan. Dili ko mo judge nila. Pero ang akong giskutan diri kung pasultiyon tong balang kasulatan, sala gyud nang gitawag og pakighilawas kung dili siya asawa nimo. Sa ilua ko no, pero mao man ni. Ani man igsoon, ani man siya no. Now, pastor lisod man kayo, mapugna na. Brad, lisura na brad. Masturbation brad. Ako na himuon kay namay nagpa-advise ng igsoon nga iya daw nang himuon. Before siya matulog kanunay, gapo siya galibog siya ba saon niya paggawas. Igsoon, ayaw na himuang normal. Igsoon di ako gikan nganong nakagawas man ko. Di ako gikan adi kay kong mga porn sites sa una, no? Sa time na mo sa una igsoon, ang akong i-search sa una sa panahon nako. Sa tong mga kuan na to, mga skandal ato mga website sa kuan. Daghan to na. Sa toy kay numdo. Kay ako kung himuon igsoon, mangutan na ako sa internetan kay sa una. Pangitaon pa man na nya. Wala pa may internet sa balay. Dito ko magpuyo, ni human og soyo, magpuyo ko sa internetan niya. Mangutan na ako ng mga naadto mga hilig pa na ba. Unsay mga porn site diha, unsay mga kuan, no? Kay sa una murag lisod pa na pangitaon pero sa panahon karon sayon na kuno kayo, sayon ra kayo ang pag-access. Matod pa katong amigo na ko nga happy ingon siya nga grabe ron bay. Pwede ra nimo i-voice ra bitaw nga I want porn. Anak siya na ako happy mismo, shout out. Police captain. No, dili na ko i-mention kay may bawaan niya. Pero usa siya nga against ani nga daghan na nakanabuang ang mga tao karon tungod sa social media nga dali ra ka maka-access og mga hubo-hubo ba mga kalawayan sa porn sa internet. So sa akong time sa una igsoon grabe ko ka-addict ana. Mao na trip nako, no. Sundugo na kong mga kuan gibuhat diha no na koy uyab ana ako anang binuhatan sa una wa pa koy Ginoo. Unya nganong nakagawas man ko paminaw. Look at me. Nganong nakagawas man ko ana. Ngano man nga naundang man to nako. Ngano man tungod sa Ginoo. Igsoon, walaing makapaygawas na to, di ta makabag-o na kita-kita. Kung imong weakness babae or laki, di ka kabag-o na. Kung imong weakness igsoon, dali ra ka mo search og mga pornography, porn site, dali si Lord makabag-o nimo na. Diha ko gikan. Kaning akong giwali majority kasagaran ani. Puro na experience nako. Now, kung gusto mo igsoon nagtan-aw mo diha kanang kuan kani kanang gapos kani igsoon. Sayon ra na no, duol kas Ginoo. Ang ato rang kuwang na igsoon is kana rang atong kuan jud kanang ato jung i palawman pag maayo atong relasyon sa Ginoo. Because for me, based on my experience igsoon, I believe and I do believe nga once we draw more closer and closer to Jesus every day. Every day we draw near to God every single day, duol sa Ginoo. Pangitaon nimong presensya sa Ginoo. Dako kag time sa Ginoo in prayer. Bible igsoon, no? Worship, magsige kag daig sa Ginoo every day unya aktibo ka sa mga buloton sa Ginoo like Bible study, prayer meeting, discipleship, unsa man dia, service igsoon, simba. Kana bitaw nadyo kay commitment ni Lord igsoon nga imong relasyon sa Ginoo. Grabe ka dut-dut, grabe ka hingpit. Grabe ang imong connection, connected ka kanunay ni Lord nga wa jud ka mobulag igsoon, makagawas jud ka na. Amin, makagawas ka na. Diha ko gikan. And I believe the more we get closer to God, the more we, the more we are close to the Holy Spirit, bitaw, kanang duol kita sa Ginoo igsoon, di yun nakalikayan, mubunga kita. Mubunga ta og self-control. Amen. Self-control. Ang uban mo ingon nga, Pastor, tawra ko. No, yes, tawra ta. Ako tawra sad ko. Kung moingon mo matintal mo na diha sad ko gikan, pero nganong makapugong ko tungod na sa self-control nga usa sa bunga sa Espiritu Santo. Amen. Naay fruit of the Holy Spirit igsoon, naay bunga. The more we get closer to Jesus, the more ang atong relasyon sa Ginoo ato jung kana bitang palawman og maayo nya magpaduol gitag maayo sa Ginoo nya prayerful ta kanunay. Abi yung mga igsoon diha na mugawas ang bunga nga gitawag og mo-activate ang self-control. Matinga ka, di ka mayono-yano og tintal sa panuway. Matinga ka bisag makita kag babae nga naka-underwear. Kami gud mga tuman mi akong asawa, say mga tumi og panglaw. Resort, kita ko og mga babae ra nga normal ra nga magbikini bisag unsa. Igsuon ang imong pananaw mahimong normal ra pod. Walay musulod nga mga lustful thoughts. Normal ra nga tao baliwara. Ngano man, ligon man ka spiritually kay ang imong relasyon sa Ginoo grabe man.
no, ning kupot ug maayo ba, no, naka-charge mga kanunay in prayer sa word ni Lord. Mao nang ligon imong spirituhanong kinabuhi niya. Di ka basta-basta maluya panahon sa tentasyon ingana babae ug laki igsoon, magkatawa na lang ka. Diba akong gitestimony niyo igsoon nga naay nagpa-advise na ko gisindan ko direct picture niya nga nag-underwear lang. Ako pang gisira na kong asawa, nagkatawa akong asawa. Ako pang gignan nga. Abi ni mo sister, diha na ko gikan. No, ako gignan. May pa-delete na nimo. Kay diha na ko gikan. Way back 2012 sa dang gibag-o ko sa Ginoo. Gipagawas ko sa Ginoo sa illegal nga droga, sigarilyo, inom. Apil ng babae. I've been a womanizer before. Akong gignan. Pila ka babae akong nabuntisan sa una. Nga akong ipaabot, igsoon mo reply. Tagtaon, nahimo ng Facebook user. Giblock ko na uwaw. Igsoon, kita tanan tintalon. Base sa atong kaluyahon. Kung babae ka lalaki, kadi ko mutuo nga walay usahay, ihunghong ang yawa ni mo mahitungod ani. Kita tanan pronta aning gitawag og espiritus kaulag. Kabalo ba mo igsoon nga mao ni gikabagsakan ni Samson? Spirit of lust. No, spirit of lust igsoon, nabagsak si Samson. No? Si David igsoon nakasa ni Bathsheba. Babae gyapon ang na-involve ba to? Si David kinsa dinihugan, no? Any person, no matter how anointed we are, unsa ta ka dinihugan, vulnerable ta ning espiritus kaulag. Mao nang kinahanglan nga wa tay kumpiyansa. Kinahanglan nga kanunay tang mudot-dot, mudikit, musimpig sa Ginoo. Because every now and then, naa diha manuktok ang spirit of lust. Ngano makibawang ka, pastor? Kusog na ron, tanawa na yung mga nabuntis ron nga wapas lugar. Uso karon ang premarital sex, mga uyab pa, wala na. Matod pa itong nakaistorya na ko igsoon nga pastor, nalagad sa Ginoo nga, pastor, murag tsambar ang kayron pastor nga, minyo nga way na itabo. Di pa, ingon siya. Pero makaingon ko igsoon nga kung naamay na ingana igsoon nga grabe pa ka wapay na itabo nila before kasal, grabe jud sila. Og makaingon jud ko nga kanang mga tawhana grabe gyud nag self control, kanang mga tawhana grabe gyud na og commitment ni Lord. Kay ang tanan igsoon diha gyud na sa commitment relasyon nato sa Ginoo. Kung ang atong relasyon sa Ginoo way klaro, tanga, di kita mo bunga. Pero kung ako na ning gibalik-balik igsoon, kung atong relasyon sa Ginoo grabe ka hingpit, grabe ka dikit ba na. Mao man ni connected, wala siya ning kang-a. Kita sa nga ba? Nasa punuan si Kristo, wala kita ning kang-a igso, no? Ang atong wala kita mo distansya tong relasyon sa Ginoo igso, meaning nakadikit ta. So kung ang punuan ang sanga ning dikit sa punuan, of course ang kahoy mubunga na. Ang sanga makabaton og bunga kung di siya mubuwag sa punuan. Ingana rasad ta. Kung dut-dut kay ta sa Ginoo singpit kay simpig kay ta igsoon mubunga kita unsay bunga? Self-control. Usa sa pinakalas nga bunga sa balang Espiritu Santo, self-control or pagpugong sa kagalingon. Kung makabaton ka niya na igsoon, bisan pag naay mga lalaki magsabak-sabak pa ng babae ninyo, di ka basta-basta matintal nga naman because you have self-control. One of the fruit of the Holy Spirit, last but not the least. Ang pilmiro love man, di ba? The fruit of the Holy Spirit siya man na love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Kabantay mo, self-control siya pinakalas, self-control pinakanid na to, self-control kinahanglan tang tanan. Regarding self-control, daghang mga nagwali na nga natintal igsoon, nakabuntis, daghang mga nangwali nga nang rape, daghang nagwali na igsoon pero nakakommit og adultery, daghang nangwali na bagsak sa ilang worship leader, daghang nagwali na igsoon na bagsak sa ilang membro because of spiritus kaulag, spirit of lust. All of us are vulnerable with this spirit. Ug mao ni kusog karon na muhat. Mo nang ako mong encourage igsoon para di ta ma-fall aning masturbation, adultery, fornication, premarital sex, dukot-dot sa Ginoo. Every day i-renew ang imuhang commitment ni Lord. Every day igsoon need ta sa grasya ni Lord. Every day kinahanglan mag-recharge ta in prayer. Every day igsoon kinahanglan ka mabasa og Biblia. Every day kinahanglan jud ka nga nakay quality time. Quality time ayaw man tinili si Lord nga padung ka mo trabaho, padung ka mo negosyo, padung ka mo lihok. Lord, okay na, mao ni, no ayaw. Ihatag jud ang imuhang the best time ni Lord. Amen. Then ana nga pamaagi mulig-on ka diha igsoon. Igsoon diha ko gikan. Okay, diha ko gikan. Kung di ka mo dut-dut, kung di ka mo simpig,
Kung magkumpensa ka, mo distansya ka ni Lord, usa ka sa mabiktima na. Mao na igsoon nga matinga ka. Ngano man ni nga kay bawo man kung sala ni pero matintal man ko. Ngano man ni Ginoo, nga ni kapoy na kay sige hinulsol, repent and repeat. Kapoy na kayo, walay progress, di ba? Kapoy jud kay na. Kung wa po kay klaro sa imong relasyon sa Ginoo, kung wa po kay enough time ni Lord. No? Igsoon, bantayan na ni. Because the moment we accepted Jesus Christ as our personal Lord and Savior, the moment we have faith and we believe in God, we believe in Jesus, yes, na-save ta. Gigawas ta niya igsoon sa kangit-ngit. Gisave ta ni Lord, gitawag ta ni Lord, aron magkinabuhing balaan, dili sa kahugawan. Mao na igsoon nga, dut-dut ta sa Ginoo, dikit ta, ayaw pagkang-a sa imong relasyon sa Ginoo, ayaw pagkang-a sa imong prayer. Taliwala sa imong kabisi everyday, sa unsay imong gibuhat igsoon. Ayaw kalimot ni Lord kay siya may Yahweh, siya may bugtong igsoon, panagang nato nga makabarog ta aning gitawag og tentasyon sa kaulag igsoon, espiritus kaulag makabarog ta, no, nga dili ta ma-fall into kani adultery, masturbation, fornication, sex outside marriage igsoon, oron sa man da igsoon. Or kaning adultery ha, dili lang ni ingon nga nakakontak ka sa persona, sa body to body, no, pwede una-una kaingon si Jesus igsoon. Bisan magtanaw ka sa babae or lalaki nga naay hugaw ang imong unahuna, nakasala ka og adultery, panapaw sa imong kasing-kasing. Amen. Mao na igsoon nga tagaan ta mog tips igsoon kay ako igsoon nalagad sa Ginoo, di man pug ko magpakalimpyo. Nay time nga musud nas kung unahuna, pero ako mong sultihan sa kong sikreto nga nung di mo padayon. Kay in the first place basta ang daotang unahuna musud, abugon din ako in Jesus name. Ingon si Santiago igsoon ako na. Ingon si Santiago igsoon, sukli ang yawa kay kini mudagan. Amen. Ug naa ang tentasyon musulod sa imong unahuna, ayaw pa uyon. It's all up to us. Amen. Kita tanan tintalon. Bisag kinsa pa ka mga gwawalid at tintalon ka. Depende nato kung atong padayunon siya. Apan akong pagdasig ninyo igsoon base sa akong experience. Inigsulod sa hunahuna nga dili maayo, kabalo ka nga di maayo, ayaw padayuna. I-rebuke in Jesus name, pahawa panuway. Negative thoughts, i-rebuke na siya, i-cancel in Jesus name. Kay walay laing ngalan sa silong sa langit ug sa yuta nga gitaga gahom igsuon para bungkagon ang gahom sa kangitngit, ngalan lamang ni Jesus. There's no other name. Jesus reigns. Amen. So kabantay ka nga musod na ayay hingsod na giganahan ka Jesus name. Palayasa, pawaa, i-cancel, i-rebuke. Kay ingon si Santiago igsuon, sukli ang yawa kay kini mo karatil og dalagan kanimo. Naagi ng tentasyon, na ang offer sa yawa. Ug kung kaybaw ang yawa nga ning biya na ka ng mga yawanon nga binuhatan, balik-balikan ka. Kung unsa imong kaloyahon, balikan ka. Pero akong pagdasig nimo igsoon, basta mo sulod na gali nagsugod, palayasa, pahawaa sa pangalan ni Jesus. Kay sa ngalan ni Jesus, walay gahom sa kangitngit nga mupadayon. Sa ngalan ni Jesus, papas, malanay ang tanang mga dart, unsa may mga hunghong sa kaaway nimo igsoon. Di na mo lahutay. There's power in the name of Jesus Christ. Ganun nakasulti ko. Ako ang kinabuhi. Amen. Usay bitaw nga nay mga maginusara na ko misyon. Na may usay kay busy ba akong asawa kay napon mi anak. Kung sa bantay kuan anak na mo niya. Misyon ko gi-invite ko pawali sa laing lugar. Example mo larga og Cebu. Ako raman na. Tanaw ko musulsuroy ang dapat makita kog mga babae. Di man nakalikayan kay naman tay mata lisod mo magpiyong ta madagma ta. Di ba? Kita ko mga babae, mga gwapa niya. Ang yawa kay bawo na sa type, di ba? Akong hilig igsoon chinita. Hilig kog insikon nga mga babae, mga morena. So makita ko, di man kaligaya ato kag syudad na makakita kag babae niya. Kaning tawhanon ta mo gawas itong pagkatao. Tao man ta. Di man ta perpekto. Iniktan na ko igsoon nga nay babae, mura kong mo appreciate ba? Gwapa, no? Wa ko lang himo igsoon. Makita ko gwapa, hunaw-naon din ako akong asawa nga way laing makalabaw sa akong sa kagwapa sa akong asawa. Love, I love you if you are watching this time. Ana ra akong sekreto igsoon, no? The more kung makita og mga tentasyon nga babae, akong hunaw-naon akong asawa nga siya ang pinakagwapa nga babae sa akong kinabuhi nganuman. Kay siya may gihatag sa Ginoo nako, daghan kog nangagi mga babae igsoon, ako'y mga nabuntisan, na ako'y tulo na nga giatubang na kay magkasalmi pero wala gi tugot sa Ginoo niya, ang gitugot sa Ginoo kaniya akong asawa karon.
Sa diyang nakita mi sa Hong Kong, invite ko igsoon, nagwali dito. Ako pa nang girebuke siya, gipalayas nako in Jesus name. Siya naman di ay gihatag sa Ginoo. So every time nga mo cross ang tentasyon nako, may tungod ana sa opposite sex, wa ko'y laing unaw-naon, nga way laing pinakamaanyag, pinakamagandang babae sa balat ng lupa na binigay ng Lord sa akin, akong asawa. Sikreto na ko na. Din kabantay siguro ng yawa nga inigpasud niya gunahuna nga di mayo ang gunahunaon po na ko kong asawa. So why mahimo ang yawa? Ang himo sa yawa mudaga na. Ang yawa igsoon kung wala siya mahimo nimo. Mulakaw na pero mubalik kay po na inumdom atong si Jesus gitintal. After siya nagfasting og 40 days and 40 nights, di ba? Ang yawa sig tintal kung ikaw anak sa Dios, kung ikaw nga na akong ihatag na niya. Wa jud ka tintal ang yawa kay ihamang sagpaon o pulong sa Ginoo, no? Ang tubag ni Jesus scriptures ra. Naingon na balaang kasulatan mo na no. So wa na tintal si Jesus. So ang yawa igsoon kung wala na siya mahunaw-naan nimo, mapula na. Pero mao ni timan igsoon mapula na ng yawa og tintal nimo. Pero mabalik na po na, kay balikan na po ka, kay di na mo give up ang yawa. Kaningon na bala ang kasulatan, ang yawa atong kaaway, si Satanas sama sa leon nga nagmulob, naglibot-libot ra na kanunay. O kinsa iyang gilibot-libotan, ikaw nga nakaybawas kamatuoran, ikaw nga ning biya sa kangitngit, kay di nato niya tintalon tong mga nas kangitngit, kay iya naman to. Amen? Ana ra na igsoon mo nang ikaw ay kumpiyansa. Pahugti ang imong relasyon sa Ginoo. Kupot sa Ginoo, ayaw ayaw distansya, ayaw palipat sa imong kabisi kay maunay usay gamiton sa yawa. Bisihon ta sa mga butang nga dili sala apan nawala na daypod ang atong panahon niya. Nikang ana ta hantod sayon rata tintalon sa yawa. Amen. So mao ni akong gamayng mensahe igsoon kay ang oras alas 8 na kapin. Gipaabot na ko ron kay maglungag pa ko maghatod og pagkaon. Shout out Brother Care Paler, Lungli brother, no? So that's all for this morning igsoon, pamahaw sa pulong sa Ginoo. Sa mga na late, ikuan lang igsoon, i-replay kay nindot kay ning mensahe kay timely ni kusog ni karon igsoon bisan magtiayon kayo kumpiyansa. Amen. So, let's pray. Father in heaven, hallelujah. Salamat Lord sa imong presensya, salamat sa imong mensahe Ginoo. Salamat Lord nga ikaw maayo nga Dios ug imo mi gipahinumduman karon gipadalahan mi nimong mensahe Ginoo nga makapaamgo, makapahinuklog og tagaan minimo Ginoo og bag-ong kaalam Ginoo nga unsaon na mo nga maka-overcome mi Ginoo sa sexual sin, sa masturbation, sa adultery, sa fornication or sex outside marriage Lord God. Kay imo ming gitawag Ginoo dili sa kahugawan, gitawag minimo sa pagkabalaan ug ningingon ka sa imong pulong sa pinadaya Ginoo nga ang mga malaway adto itambog ngadto sa linaw nga kalayo. So Lord, I believe dili ni siya basta-basta Ginoo. So right now Lord God, I pray to all of the viewers if ever na nagtanaw karon Ginoo nga gapos sa ingani Ginoo nga addiction Lord, I pray, I declare deliverance. I pray Lord God nga imo silang tabangan nga mahigawas ana Ginoo ug imo silang tudluan nga maglakaw sa pagkabalaan. Tabangi sila Ginoo nga mahigawas ana Ginoo kay at the end of the day matud pas imong pulong ang malaway itambog sa init nga kalayo. Lord God, dili mi gusto ana, gusto mi mupuyo sa langit Ginoo. Gusto mi ana sa imong gingharian diin naay kalipay, kalinaw, kinabuhing walay katapusan. Lord God, kung kami ra Ginoo dili mi makagawas. Kung kami ra wala mi mahimo. So tabangi mi Lord God. Giyahi mi. Let your Holy Spirit will remind us, will teach us what we're going to do for us to overcome, for us nga ma-set free me from the bondage of addiction sa mga sexual sin. So Lord God, ikaw ang Diyos gamhanan, walay imposible nimo. So salamat Lord, thank you for your presence, thank you for your word, Holy Spirit, thank you so much. Salamat kaayo. And this time I continue to pray to all of the viewers this time, even ang mga followers ani nga page, even ang mag-replay ani Lord, ako nagaampo mamuhat kanila Ginoo. Lord God, ako nagaampo Ginoo unsa ilang problema karon tagaig solusyon, tagaig kasulbaran, unsa man ilang gihambin karon kasakit, kabugat Ginoo. Way matago nimo, way malilong. So Lord God, right now I pray nga imong palihukon, imong milagrosong kamot sa ilang sitwasyon. Unsa may milagro nga pinakagusto nila karon Ginoo masinati. Lord God, ipadayag Ginoo karon ang imong milagro. Lord God, ipasinati karon ang imong milagro that you're the same yesterday, today, and forever, that you never change, that you're the God of Abraham, Isaac, and the God of Jacob, the God of Moses, that you are the God of Peter, the God of Paul, the God of John, the same Jesus who rose Lazarus from the dead, and you're the same Jesus nga mong gidaig karon nga magmilagro gyapon ka Ginoo. As long as we have faith, miracle will happen anytime. So Lord God, I pray right now kung unsa man nga milagro nga need sa imong makanakan karon nga nagtan-aw Lord God, tuguti imong milagrosong kamot mulihok karon sa ilang sitwasyon in Jesus mighty name. In Jesus mighty name.
In Jesus mighty name, mamuhat ka Ginoo. Mulihok ka Ginoo. Mulihok ka sa ilang kahimtang. In Jesus mighty name. So Lord God, thank you. This time, Lord God, dawato na mo ang kuno na mong kadaugan, ang kuno na mong milagro. Dawato na mo uban sa dakong pagtuo, Ginoo. Himuan lamang ming takos ug angayan. Mao kini nga mong pagampo amahan, amo kining gipangayo. Gipasalamatan daan. Pinagi sa ngalan ni Jesus nga may mong bugtong manluluwas. Amen and amen. Hallelujah. Mabungahon kabuntagon igsoon. Replay mo na lang, kapatid, nindot jud ang mensahe. Yes, nindot jud. Timely. Nindot ang mensahe. So, replay sa mga nalit. And to those who are watching with me, nakiguban ako. Nakakita naman mo sa unod. Pwede nyo i-share, Igsoon. Daghan, I believe, daghang nag-struggle ani. I know, daghang nag-struggle ani nga part sa ilang ginabuhi. Bisan minyo. Amen. So, pwede nyo i-share, Igsoon. I-share, and you can mention your friends and loved ones here in the comment section. And don't forget to type at followers at highlights at everyone. And don't forget to subscribe sa itong YouTube channel. Ang link nasa caption na nga live. No, nadiri. And thank you again sa mga subscribers and nga page. Thank you. Mga followers, thank you kayo. And I just want to invite to encourage everyone, every followers to invite your friends to follow our page para ma-bless kung sila. Dili kay kamo ray ma-bless per me. Salamat no, shout out sa tanang mga leaders, mga pastors nga nagtan-aw karon, mga magwali. Kay naay mga mag-message nako, pastor, ang imong mga wali ra ba iwali po na nako sa church. Praise God, thank you, himaya sa Ginoo. So, again, this time, akong ibalik tanang dungog, himayas tong buhi nga Diyos, way laing angayang balikan, pasidunggan siya lang. Jesus reigns! Jesus reigns! Amen? So, see you again next time. Ako nag-aampo nga karong adlaw, punos, kalinaw, kalipay. Tanang tingwa sa inyong kinabuhi, ihatag sa Ginoo, tanang mga lakang inyo, gihan mo sa Ginoo, mga buhat sa inyong kamot, panalanginan, paboran sa Ginoo. Dili matapos rong adlaw, di mo i-bless ni Lord in Jesus' name. Amen. Oy, Brad, long live, Brad Bear Castillo. So, again, keep safe, everyone. To God be all the glory. Hello, Pastor. I'm from Ligan City. Naakaroon sa hospital. Sige, atong iyampo na. Atong ikuha na, ipicturan. Isa ni si from Sister Teresa Mortil. Ayuhon as Ginoo. Ayuhon sa Ginoo Igsoon. Ang kuna lang ang kadaugan. Jesus' name. Okay, see you next time. Kaya magluto ako Igsoon. Kaya kung asawa, akong hatdag pagkaon. Mga anak. God bless everyone. See you next time. To God be all the glory.